Check. Sleepless Beats. Usa ka waiter nga gipatindog og duha ka oras kay gitawag niya sir ang bayot nga ungas gusto man niya ma'am daw ang sa iya itawag mura man gani kag napildi nga kagawad makawalag respeto grabe makalagot respetar na nang sir di pa jud ka musugot hay makapungot pigado na gani gimo pang giduot gipatanggal pa sa trabaho pagka wala gibuot sa bagay ang kalibutan permi man nang gatuyok ang gaba di na magsaba kalitra nang muabot daghan lagi kag kwarta pero kulang ka sa respeto tao lagi ka pero imong batasan murag dili tao hambog ra kaayo lami isugnod sa kalayo kung managa na pareha nimo wa nagyoy ayo kagamay ra sa problema imuha pag yung padakon karong ni viral ka sa sokmid unta walay musuon di ka angay pamarisan pagkaway ayo nga bayot kay tawgon ra kag sir di na ka musugot dili man taon ka babae na aman kay mga itlog ayaw na paghinilas ayaw na panghinambog o sige kwartahan na lagi ka ikaw na ang pinakakuyaw pero unta ayaw na gamita para lang magpakaulaw sa imong mga isig katao nakita baya na sa Ginoo dipindi ra po na sa imo ug sa iya ikaw mutuo daghan ra ba daw siyang kapit na apagyoy resort sa imong gihimo sa waiter di ba sakit kaayong resort na apay uyab nga player wow grabe ka hanip ug wala pud kay kwarta dili pud nimo na madagit lahi ang love sa kwarta kay sa tinuod na gugma hoy part pagmata na in town basig natulog ka ayaw palabi ka silaw sa imong dako nga kwarta kay ang panahon ra ba dili perminting sa imuha lahi ang love sa kwarta kay sa tinuod na gugma hoy part pagmata na in town basig natulog pa ka ayaw palabig ka silaw sa imong dakong kwarta kay ang panahon ra ba dili na perminting sa imuha. Shout out sa imuha.